maayo. Tunay kang matinudan, tunay kang maayo ka. Ako, tutok ko may ginhawa. Awitin ko pagka maayo. Nagagiya sa pangibig, nag-aaga, nasuot isa sa tanan. Ikaw ang akong papa, ako iyong pinangga. Mabuhay sa pagkamaayo. Tunay kang matinudan, tunay kang maayo ka. Ako, tutok ko may ginhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ihalan mo, kinabuhi ko, tanangin na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ihalan ko, kinabuhi ko, tanangin na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Kanunay kang matinud-ano, kanunay kang maayo ka. Nako, ang tutok ko may ginhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinudan, tunay kang maayo ka. Ako, tutok ko may ginhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Okay, mayong buntag sa tanan. Oh, shout out sa tanan nga mga viewers Luzon, Visayas o Mindanao, mga igsuunan, mga ginikanan, tanan nga mga mahal sa kinabuhi. Mayong buntag sa tanan. Hinaot nga ang Dios kanunay nagapamuhat, nagapanglihok sa ato ang mga kinabuhi. Nining tagna sa kabuntagon mga igsoon, moadto na usab kita sa lain na usab nga bahin sa pulong sa Dios nga ato ang pagisgutan. Nining tagna sa kabuntagon, ang tema nga ato ang paghisgutan mao ang
gitawag og born again. Usa ka common nga pulong, no? Ang gitawag og born again. Ang born again, mga igsoon, para sa kasayuran sa tanan, dili relihiyon, kung dili usa ka transformation, no? Kabag-uhan sa kinabuhi, kausaban sa kinabuhi, ang gitawag og born again o pulong born again. Ang kinahanglan ang pulong nga born again masabdan sa kadaghanan. Kay labi na karon nga mga panahona, daghan ang magbiay-biay, daghan ang namastamas sa mao nga pulong nga born again. O kinahanglan nga ato nang masabtan nga ang pagka born again dili angay ka pasipalahan, dili angay panamastamasan, dili angay nga biay-biayon, tungod kay ang born again o pagbag-o sa kinabuhi dili buhat sa tao, kundi buhat sa espiritu. O nang angay nga masayod ang tanan, ilisod kaayo, magsigita yaga-yaga, magsigita og biay-biay ni ana nga pulong. So karon atong pagatun-an unsa di ay ang born again. Ang born again, mga igsoon, mao ang pinaka-importante nga requirements kung ikaw nangandoy og kaluwasan. Kung ikaw nangandoy nga makasulod sa gingharian sa Dios, ang pulong born again o ang pagka-born again mao gayud ang tinuod nga requirements, no? Para ikaw makasulod sa gingharian sa Dios. Atong pagabasahon ang kasulatan aron nga matubag ang imuhang mga pangutana unsa di ay ang born again o unsa di ay ang importante nga buhaton sa tao aron ang tao makasulod sa gingharian sa Dios. Ang imong pangutana mauusab ang pangutana sa usa ka maalamon ug dili basta-basta nga tao sa Biblia, tungod kay kini usa ka sakop sa pundok sa mga parisyo. Kung atong mailhan, mao kini siya si Nicodemo, nga atong makita dinhi sa libro sa Juan kapitulo 3. Nagsugod ang istorya gikan sa bersikulo 1, ngadto pataas, nga pangutana si Nicodemo kang Ginoong Hesus, unsay angay buhaton aron nga makasulod sa gingharian sa Dios. Ang tubag ni Ginoong Hesus dinhi sa bersikulo 3. Juan kapitulo 3, bersikulo 3, miingon si Ginoong Hesus, si Hesus mitubag, sultian ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya matao pag-usab. So mauna mga igsoon, diha pa lang ato na masabdan nga dili di ay angay biay-biayon, dili di ay angay panamastamasan ang maong pulong nga born again, tungod kay usa kana nga gikinahanglan, usa kana ka requirements mismo ni Ginoong Hesus
aron nga ikaw makasulod sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga magpakatao pag-usab, no? Kinahanglan magpakatao pag-usab. Unsa man di ay ang born again? Oh, atong basahon sa Efesio 4. Unsa man di ay mahitabo sa tao kung mag-born again? Bainti-uno, Efesio 4, versikulo 21. Sa walay duha-duha nakadungog kamo, mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iyahang pagtulun-an. Kay anaa ang kamatuuran, anaa man ni Hesus. Busa uhaan ninyo ang daang pagkatao nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad sa malimbungon nga mga kailibgon niini. So mao di ay ang born again ginatawag og transformation, no? Ang pagbag-o nga kinahanglan gyud nga ato ang bag-uhon ang ato ang kinabuhi. So tan-aw nato, no, ang kasulatan naghisgot mahitungod og transformation, ang daang kinabuhi bag-uhon, no, i-transfer ngadto sa bag-o nga kinabuhi. Mao na siya, no, ang buot pasabot, no. Matud pa ni Nicodemo, atong balikon ang bersikulo 3 sa Juan kapitulo 3, nagisgot siya og pagpakatao pag-usab. Unsang klase sa pagpakatao pag-usab ang gisgutan ni Nicodemo, no, diha sa bersikulo 5. Nagingon, nangutana si Nicodemo sa bersikulo 4, unsaon man pagpakatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? Nanungutana si Nicodemo. Sa bersikulo 5 mitubag si Ginoong Hesus, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. So mao na mga igsoon ang apunto ni Ginoong Hesus nga ang iyang ginahisgutan nga pagpakatao pag-usab dili mao ang pagbalik otro ngadto sa taguangkan sa inahan aron ka nga magpakatao pag-usab. Ang iyang buot pasabot nga pagpakatao kinahanglan nga mahimo kang bag-ong tao, mahimo kang amusulod sa bag-ong kinabuhi pinaagi sa tubig o sa espiritu, no? Gigamit niya ang duha ka instrument, tubig o espiritu. Kini nga mensahe sa pulong sa Dios adunay pipila nga naglibog niini unsay kahulugan sa tubig. Ang pagsabot sa uban gisgutan nga pagpakatao sa tubig, nagisgot siya og scientifical nga matud pa nga ang tao, ang bata adisir mahimugso mag-una ang panubigon, no? Mao na ang ilahang pag-ubad. Naapoy uban nga ang tubig
mao ang kinabuhi. O tinuod man pod. O tinuod man pod. Ang uban kadto ang scientifical at tinuod man to pero wala nay kalambigitan niining gisgutan ni Ginoong Hesus kang Nicodemo, no? Karon atong sabton, atong tun-an ang duha ka butang nga gisgutan ni Ginoong Hesus nga mao ang instrumento aron ikaw makasulod ngadto sa bag-ong kinabuhi ug aron ikaw makasugod sa bag-ong kinabuhi gamit ang duha ka instrumento nga mao ang tubig ug ang espiritu. Unsa di ay nga tubig ang gipasabot ni Ginoong Hesus ug unsa ang papel sa maong tubig aron nga ikaw makasugod diha sa bag-ong kinabuhi ug pagpakatawo pag-usab. Unsay buot pasabot niini? Atong basahon ang Roma 6. Roma 6:3 padulong sa 4. Nagingon, nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya o miambit sa iyang kamatayon ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita angay usab magkinabuhi diha sa bag-ong kinabuhi. So gisgutan diha nga diha sa bunyag, no? Gisgutan diha nga diha sa bunyag nahiusa kita diha kang Kristo sa bag-ong kinabuhi. Tungod kay diha sa ato ang daan nga pagkinabuhi nahiusa kita diha sa iyang kamatayon. Og ang daan nato nga kinabuhi dala sa iyang kamatayon ngadto sa lubnganan og sa iyang pagkabanhaw dala usab kita, no, sa iyang pagkabanhaw diha sa bag-ong kinabuhi. Sa panahon nga ikaw mutuo ug mudawat kang Ginoong Hesus, no, nga imong bugtong og personal nga manluluwas, nahiusa na ikaw kaniya, no? Ug diha sa paghiusa kaniya gigamit ang instrumento sa bunyag or bautismo, no? Kay ang bautismo nagsimbolo sa iyahang kamatayon sa paglubong kaniya ug gikan sa iyahang lubnganan mibangon siya, nabanhaw siya ug mauusab ang kahulugan sa bautismo. Sa bautismo ilubong ka sa tubig ug sa pagbangon nimo gikan sa tubig sa mausab sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus gikan sa lubnganan. So usa ka papel, no, sa tubig nganong gigamit ang instrumento nga mao ang tubig. Atong basahon ang Buhat 22:16. Buhat 22:16. Nagingon, busa pagpabunyag na
aron mahugasan ka sa imuhang mga sala pinaagi sa pagsampit sa iyahang ngalan. Ang papel sa tubig, mga igsoon, base sa pulo nga atong gibasa, mao ang maghugas sa atong mga sala. Maunay papel sa tubig nga gigamit ni Ginoong Hesus isip tubag sa pangutana ni Nicodemo, no? Nga unsaon man niya pagbalik sa paguangkan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Apan gitubag siya ni Ginoong Hesus. Gawas kung siya matao pag-usab pinaagi sa tubig o sa espiritu. Diha di ay sa pagbunyag o pagbautismo kanimo usa ka instrumento ang paggamit og tubig, kay ang tubig ang mao ang muhugas sa imuhang mga kasalanan. Mo'y muhugas sa atong mga kasalanan. Kay unsa man ay atong buhaton, inigbunyag o inigbautismo kanato sa buhat 2 Buhat Kapitulo 2. Kapitulo 2, versikulo 38. Nag-ingon siya, unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Ang pangutana, unsa di ay buhaton diha sa pagbunyag. Ang unang buhaton sa pagbunyag mao ang paghinulsol, no? Paghinulsol sa imuhang mga kalapasan. Ug diha sa imuhang paghinulsol sa kalapasan, mahugasan ka sa imuhang mga kalapasan, sa imuhang mga kasalanan, pinaagi sa tubig, pinaagi sa bunyag or bautismo. Mauna ang papel sa tubig. Nga diha ka magsugod aron ka nga makasulod sa bag-ong kinabuhi. Pinakaunang instrumento mao ang tubig. Tungod kay ang papel sa tubig mao ang muhugas sa imuhang kasalanan. Dili ka mahugasan sa imuhang mga kasalanan ug mga kalapasan kung dili ka moandirgo sa tubig. Kay dili wala maguna ang espiritu adisir ka hugasan. Kung dili naguna ang paghugas adisir ang espiritu. Nga matud pa sa ato ang gibasa, no? Aron pasayloon ang inyong mga sala ug humaniana madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang espiritu. Diha di ay nato masabtan mga igsoon. Ngano nga gigamit ang tubig? Tungod kay ang tubig mao ang maghugas sa tanan nga mga kalapasan human ka maghinulsol. Gilimpyuhan ang imuhang daan nga pagkatao, gihugasan ka pinaagi sa tubig ug sa diha nga ikaw nahugasan na pinaagi sa tubig adisir pa ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo
dili mo puyo diha sa hugaw nga kasing-kasing. Dili mo puyo, dili makasulod ang espiritu samtang ang hugaw sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi anaa pa, wala pa mahugasi. Apan sa diha nga mahugasan na ang ato ang kasing-kasing, ang ato ang kinabuhi, ang daan nato nga pagkatao, adisir pa mo abot ang Espiritu Santo. Mao na siya mga igsuon ang unang ang aron nga makasulod kita diha sa bag-ong kinabuhi o born again. Dili di ay ka matawag nga born again kung dili ka mo undergo sa paghugas sa imuhang mga kasalanan pinaagi sa tubig. Buot pasabot mga igsoon, requirements lamang kini alang ni adtong mga tao nga nasayod na sa maayo ug daotan. Requirements kini alang sa mga tao nga dunan nay igo o kinasing-kasing nga desisyon nga musulod sa bag-ong kinabuhi aron nga makakita sa gingharian sa Dios. Ang kinahanglan nga una mutuo ug mudawat kang Ginoong Hesus og maghinulsol sa mga sala ug moandirgo sa paghugas sa tubig. Kay ug walay pag-atuo, walay pagdawat, walay paghinulsol, walay paghugas sa tubig, walay espiritu nga moabot diha sa usa ka tao. Unsa man ang papil sa espiritu? Kay ato namang nahisgutan unsa ang papil sa tubig. Nga matud pa ang papil sa tubig mao ang paghugas sa atong mga kalapasan. Maghugas sa daan nato nga pagkatao. Karon ang pangutana unsa man di ay ang papil sa espiritu, no? Unsa ang papil sa espiritu? Atong nakita diri nga human sa bunyag moabot ang gasa, madawat ang gasa gikan sa Dios nga mao ang espiritu, no? Ang papil sa espiritu sa panahon nga ang espiritu ato nang madawat human sa paghugas, no? Sa ato ang kasing-kasing ug sa atong kinabuhi o sa daan nato nga pagkatao musulod ang bag-o nga mga kinaiya. Ang espiritu maghatag og bag-ong kinaiya. Diha di ay magsugod usab ang pagkausab sa imong pagkatao sa panahon nga ang espiritu moabot og imo nang madawat og ang espiritu magapamuhat sa iyahang kaugalingon nga mga buluhaton nga mao ang paghatag og bag-o nga mga kinaiya, ilis o puli sa daan nga kinaiya. Atong basahon sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 22-23. Atong basahon aron mas sayra nato unsa pod ang papil
sa espiritu nga atong nadawat human sa paghugas sa mga kalapasan pinaagi sa tubig. Nag-ingon diri sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 padulong sa 23 nag-ingon, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matinod anon, pagka mapaubsanon ug pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So, nakita nato ug nabati nato mga igsoon nga ang papel di ay sa espiritu sa panahon nga ato nang madawat ang espiritu dinhi magsugod ang pagkausab sa imong kinabuhi. Tungod kay ang pag-usab sa kinabuhi dili nato mahimo sa ato ang kaugalingon lamang nga mga paningkamot. Daghan bitaw mga tao nga pag-abot sa New Year, mag-New Year resolution kay gusto niya mag-usab, no? Apan sa kaugalingon niyang paningkamot, wala gayud siya mulampos. O nausab man lang galing siya, sulod lamang sa duha o tulo ka adlaw. Apan sa ikaapat ka adlaw, balik na usab, no? Sa iyahang daan nga mga gawi o daan nga mga kinaiya. Apan niining panahon na mga igsoon, atong masayran nga ang muhimo di ay sa bag-o nga mga kinaiya, dili kita, kung dili ang Espiritu Santo nga atong nadawat human kita mahugasi sa atong mga kalapasan gikan sa tubig. Og diha sa paghugas sa tubig, nawala na ang daan nato nga pagkatao, daan nato nga kinaiya, daan nato nga mga pamatasan, og sa diha nga atong nadawat ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo nagapamuhat usab og bag-o nga mga kinaiya diha sa ato ang kinabuhi. Mga kinaiya, no, nga base sa ato ang gibasa. Ang gugma, kalipay, kalinaw, no? Pagpailob, pagkamapaubsanon, pagkaaghop, tanan. Naana ang tanan nga mga maayo nga mga kinaiya nga paghimuon sa balaang Espiritu Santo nganhi sa ato ang kinabuhi. Mauna mga igsoon nga dili angay kapanamas-tamasan, no? Ang pulong born again, ang pulong pagpakatao, pag-usab tungod kay kana dili buhat sa tao kung dili buhat sa espiritu, no? Bisan ako makawitness ko ni ana mga igsoon, no? Makasulti ko ni ana tungod kay nakasinati usab ako ug pagpamuhat sa balaang espiritu dinhi sa ako ang kinabuhi. Unsa ko kaniadto ug unsa usab ako karon, dili sa kaugalingon na akong paningkamot kung dili kanang tanan trabaho sa balaang Espiritu Santo. So mao na mga igsoon, no, sa paggamit ni Ginoong Hesus ngadto kang Nicodemo, isip tubag sa pangutanan ni Nicodemo, no? Amatod pa ni Ginoong Hesus, gawas kung ang tao matao pag-usab inaagi sa tubig o sa espiritu, no? Karon unsa pay papel, unsa pay lain nga papel sa espiritu dinhi sa ato ang kinabuhi. Atong basahon ang unang Juan. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 27.
apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu, samtang ang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magatudlo kaninyo sa tanang butang og matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang Kristo. Dili lang ang paghatag sa espiritu og bag-ong kinaiya, bag-ong pamatasan ngadto sa tao nga nahugasan na, nibiya na, no? Nagpahugas sa iyahang daan nga pagkatao, kundili mauusab ang usa ka papel sa balaang Espiritu Santo ang pagtudlo sa tao sa angay niyang pagabuhaton sumala sa iyahang kabubuton. Usa kana nga papel, no? Sa unang Korinto, Kapitulo 2. Unang Korinto, Kapitulo 2, versikulo 13. Busa sa ato ang pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang niadtong nakabaton sa Espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa Dios. So, usab ka na, no? Ang dugang nga mga pagpamatuod nga ang espiritu magatudlo gayud, no? Magatudlo gayud ngadto sa tao sa angay niyang pagabuhaton. Sa Roma 8:15, Roma 8:15. Nagingon siya, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, amahan ko. No? Usa ka papel sa balaang espiritu nga gihatag sa Dios nganhi kanato mao ang paglimpyo sa ato ang konsensya, no? Dili na kita mahimong guilty atubangan sa Dios tungod kay pinaagi sa balaang Espiritu Santo nga ani kanato nga maoy gipadala sa Dios nganhi kanato ang espiritu mismo mao ang maghatag kanato og kaisog sa pakig-atubang sa Dios. So pinaagi sa espiritu mahimong dili na kita guilty atubangan sa Dios, og pinaagi ni ana ang makasampit na kita sa Dios sa pag-ingon, amahan. Kaya ang espiritu mao ang magpamatuod nga kita hihimo ng mga anak sa Dios. Matud pa sa Juan 1:12, ang tanan nga mituo ug midawat kang Ginoong Hesus, ang Dios naghatag katungod nga mahimo kita nga iyang mga anak. So mauna mga igsoon, no, ang mga papel sa balaang espiritu
nga ipadala gihatag sa Dios ngan hinato. Sa Roma 8:27, og ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu, kay ang espiritu mangaliw po sa Dios alang sa iyahang katawhan sumala sa iyahang kabubuton. So ang usa-usab kapapil sa balang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios nga ni kanato mao usab ang pagpangaliw po ngadto sa Dios alang kanato base sa iyahang kabubuton. Mao usab kana ang dugang nga mga papil sa balaang Espiritu Santo nga atong nadawat. Mao ang pagpangaliw po ngadto sa Dios alang kanato base sa iyahang kabubuton. Sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo 8 nag-ingon, ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo ug gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Ug lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalaing-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siyag hiyas sa pagsultig lahi nga mga pinulungan, ug sa laing tao naghatag siyag hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa mga pinulungan. So mao na mga igsoon, no? Ang adugang nga buluhaton o responsibility o papel sa espiritu nganhi kanato mao ang paghatag og nagkalain-lain nga mga hiyas o mga gasa o katakos, abilidad ngadto sa tanan nga mga tao nga nakadawat sa gasa sa Dios nga mao ang balaang espiritu human siya mo undergo sa paghugas sa tubig, no? Nga diha sa mao nga bautismo or bunyag. So diha mga igsoon atong nasabtan nga gikan sa paghugas kanato sa tubig, sa daan nato nga mga kinaiya, daan nato nga mga batasan, daan nato pagkatao, ang espiritu nga atong madawat nga maoy gigasa sa Dios nganhi kanato maoy magapamuhat ug bag-o nga mga butang sa ato ang kinabuhi. Mao ang pag-usab sa ato ang mga kinaiya, no? Ang atong mga kinaiya sa una nga grabe ka masuk-anon, walay gugma, walay pagbati, walay pailog, walay kalumo, tanan nga mga kinaiya giwala na diha sa paghugas kanato sa tubig o giilisan sa espiritu sa bag-ong kinaiya, pagka mapainubsanon, pagka mahigugmaon, pagka mapailubon, pagkaaghop, kalumo, tanan mga bag-o nga mga kinaiya maoy gihatag sa balaang Espiritu Santo ug ang paghatag kanatong kaisog sa pakig-atubang sa ato ang amahan nga dili na guilty, dili na maghuna-huna nga sad-an. Ug ang espiritu maunay mga liyuko ngadto sa amahan
alang kanato base sa iyang kabubuton, ug ang Espiritu maghatag kanato og nagkadaiya nga mga katakos, mga abilidad, mga hiyas o mga gasa, mga igsoon. So mauna nga diha di ay nato makita ang kamatuoran mahitungod sa pulong born again. Diha di ay nato masayran o masabtan ang proseso sa pulong born again. Ang born again dili relihiyon, no? Kundili transformation. Transformation nga dili buhat sa ato ang mga kaugalingon, kung dili transformation nga buhat sa balaang Espiritu Santo nga gipadala sa Dios nganhi kanato human kita mahugasi sa atong mga kalapasan, mga kasalanan pinaagi sa tubig diha sa pagbautismo o pagbunyag kanato diha sa tubig. Diha magsugod ang bag-ong pagkatao. Diha magsugod ang tinuod nga pagkamatarong, no? Pagkamatarong nga buhat sa balaang espiritu. Dili pagkamatarong nga buhat sa tao. Mao na mga igsoon. Hinaot nga atong nasabdan, no? Unsa ang born again? Kinsa ang naghimo kanato nga ma-born again? No? Unsay proseso sa tao aron nga mahimo siyang born again? Atong nasabtan. Karon, ang pangutana, kung ang tao ba nga born again ang tao nga gibag-o na sa espiritu, dili na ba makasala? Dili na ba makasala? Mga igsoon, dili ta makagarantiya nga ang tao nga gibag-o na sa balaang Espiritu Santo dili na makasala. Makasala gihapon apan ang nakanindot lang kay ang tao nga nakadawat sa gasa nga mao ang balaang Espiritu Santo makasala manggaling apan dunay manlalaban nga mao si Ginoong Hesus. Atong basahon ang libro Unang Juan Kapitulo 2 bersikulo 1. Unang Juan Kapitulo 2 bersikulo 1 nag-ingon, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kung may makasala man, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang matarong, siya maoy mga tubang sa amahan. Alang ka na to. Nagisgot diri ang kasulatan sa unang Juan Kapitulo 2 bersikulo 1. Ang giingon diha, mga anak, buot pasabot kadto ng mga giila nga mga anak sa Dios base sa mga teksto nga ato ang gibasa gaina. Kadto ng mga tao nga gibag-una diha sa Espiritu Santo. Nga nag-ingon, no, diri sa kasulatan nga mga anak, ayaw na kamo pagpaulipon sa pagpakasala. Apan kung duna manggaling kaninyo makasala, may manlalaban kita.
nga mao si Ginoong Hesus nga maoy mga tubang ngadto sa Dios Amahan alang kanato. Mao nay nakanindot mga igsoon tungod kay naa kitay mediator sa panahon nga kita makasala. Luyo nga ang Espiritu nagapamuhat diha sa ato ang kinabuhi. Luyo nga human kita mahugasi sa atong mga kalapasan, dili kita makagarantiya nga dili na kita makasala. Apan ang nakanindot lang kay kung makasala kita, no? Tungod kay ato gidawat si Ginoong Hesus isip bugtong personal man luluwas, siya mismo ang mga tubang, no? Ngadto sa Amahan alang kanato. So salamat kayo mga igsoon, dalaygon kayo ang Dios ninindag na sa kabuntagon. Hinaot nga doon na kitay nakuha nga pagtulunan nga ato ang isgutan karon mahitungod sa pulong born again. Kung atong pagaisgutan kini nga tema mga igsoon, dili nato mahuman sulod lamang sa pila ka oras. Apan nagputlo lamang kita og mga teksto nga atong magamit para lamang sa pipila ka mga gutlo sa ato ang panag-uban. So dalaygon kayo ang Dios magapanalangin sa tanan, no? Labi na sa mga viewers, no? Sa nag-observe sa mensahe sa Dios. Salamat, God bless. Dalaygon ang Dios magampo ta. Amahan nga langit nun Diyos nga labing balaan, Ginoon niningtag na sa kabuntagon sa makausapa. Ani anasab kami o Diyos, niningtag na sa kabuntagon, nagapasalamat, anak kanimo, tungod sa imong pagkamaayo, sa matagusan namo kinabuhi, nga diin, ikaw Lord, nagapaabot ka namo sa maong mensahe, unsa di ay ang pulong born again, kinsa di ay ang naghimo kanamo nga bag-ong tao, kinsa di ay ang nag-usab sa amo ang pagkatao. Salamat Lord nga ikaw gayod nagapasabot kanamo sa tin-aw gayod nga pagpasabot. Dalaygon ka sa walay katapusan, padalangini ang tanan nga nga kabati ug magatan-aw niini nga video God. Dalaygon ka magapanalangin ikaw ngadto sa tanan God. Diha lamang kanimo Ginoo among ibalik ang kadungganan kay mayaan, pinaagis pangalan ng Jesus. Amen.